Subo nga eksena ang nasaksihan sa graduation sa mga estudyante sa Mandawi City College karong bag-o lang dihang usa ka babay ang mipaso alang sa iyang igsuon nga namatay. Ani ang report. Bit-bit ang frame o grad pic sa iyang igsuon mitunga sa graduation sa Mandawi City College ni atong Biyernes si Ann Janet Inot. Gihandom niya sa espesyal nga adlaw ang iyang manghod nga si Abigail nga namatay tungod sa lung disease. Si Abigail migraduar sa kursong Bachelor of Science in Business Administration. Nag-OJT kini dihang nagkasakit ug misangpot sa iyang kamatayon. Kung nakas OJT, that was the last requirement mangyud ang atuang OJT. So you have to complete the whole OJT process before ka nga ma-qualified for graduation. Matud sa labaw sa MCC, Dr. Lilibeth Mayol, nagpahibaw na daan ang pamilya ni Abigail sa iyang din sa plano nila atul sa graduation day. Butang nga ilang gituman, bisan sa kawalan sa manghod, kay pangandoy kuno niya kini. Daghan ang natandog sa iyang istorya, lakip na ang chairman sa Committee on Education sa Konseho nga mitambong sa seremonyas. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.